takat ining panahon na alandan kabat nining kalibutan na ang mga ilhanan dini sa kalibutan nagpamatod sa pagbalik niya. Unang adlaw sa kaluwasan pananguma mao'y kapakyasan ginabuhit na walay siguro apanan kang Kristo sigurado ayaw pagsalig sa imong kaugalingon nga batanon ka pa ug layo sa kamatayon daghang mayug lawas kinabuhi nakalas sa kaluwasan na mapagyan runang adlaw sa kaluwasan pananguma mao'y kapakyasan kinabuhit na walay siguro apan kang Jesu-Kristo sigurado sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5 itang tanan mo atubang sa upana ni Kristo kanang ginuhatan maayo dautan itang tanan iyang pagahuman runang adlaw sa kaluwasan pananguma mao'y